Niko si Eliza, ginaingon, dili dayon maghukom sa isig kaingon. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Nang ibiyang. No sama naman minyo si Eliza, oy. Daghang mga nanguyo din sa ato, ah. Oy, di ko posugot mayot ka taga-ato ray mabanas akong anak, oy. Uy, hala no? Bugtong anak ka babae na mos Eliza. O nya paminyoon lang nimong taga dinhis ato nga pulos mga bisyoso. Oy, gusto sa dakong maminyos Eliza. Oy, kanang mamahimo siyang senyorita. Ah, sa laktod ng ibiyang. Ngita kag dato? Tural! Bayo Ken, si Yusi. Ay, di ko ba'y kuling, oy? Vape imo ha? Probida. Oh, dili pod. Di man ko gumanigrilyo. May ka, da. Okay, bisyo. Murag, ang imo healthy lifestyle ang imo gusto, no? Sa, di ba? Wa ko maanad og bisan unsang bisyo bay kuling. Kay makahurot sa kwarta oy. Kapoy kay trabaho niya, mahurot lang sa bisyo. Ah, ba? Direkta mo kung tinamaan ba? Iko ko ato na. Ah, ay nalain na pagsabot bay ha. Ay, okay ra ba? Sabot ko nimo eh. So, asam di ka trabaho ron? Ah, ha? Oh, buhay mo sa kasama na ko, di ba? Oh, bay kuling. Oh, lagi. Tagadiinin mo nga mo. Ah, kuan kaning on call ako bay. Kung doon na Ako sa sila on call ba on call? Jante ko kay. Kung doon na sila palimpyuhan ako, wala pa ko makaserbisyo nila. Kung doon na sila maguba silang bay, ako ilang tawgon ug ako'y payuhon. Ah, round girl di ka. All round di ka, bay. Di ka, ha? Ah, mura. Bida. Kung may gayon ka, sudlaw niya ko ng imong unkol-unkol, bi. Ha? Kanang imong amo ba, kay kamao mang pulkutan na taon. Ah, Saman. aha? Ah, oh, sige, bay kuling. Nanasad siya sa atbang ni among pay. Tagadiin man ang tawana. Gwapo ra pa. Pero imatlag dagway. Marag buhay sa panimay. Kinsa ibong gitan-aw diha, Eliza? Ay, kanang lalaki ma ba? Di man na taga dinhi. Ah, inana ba? Ah, kakana siya. O ma. Amigo, bangkod ng kuling. Ah, mao di ay nga permi siyang ni aning atong dapit. Boy, bangko no na matod pang kulingon. Daan pala gigit ko. Mailaman siyang sinulupan. Ing, Oh, dahil lang ako. Yawa, Gwapa na kong amigaw sa ato ni mo. ang kuan, kinsa nga si mong amigo Ling? Ha, amigo? Mm, Amigo ah. Tagarap ko amigo. Tumbungi nito, amigo ko to. Dai dili kato, kato bang gwapon. Ay, daghan ko gwapohon ng amigo. Ay, noon sa. Ay, ay, kanang permi nimo ika-istorya ba? Kadaghan ko pirmi ka istorya. Suy, kapuyo sa nimo kulinga Kuya, ka, bitaw. oy. Bay kuling. Oh, Bay. siya, siya ako gipasabot nimo kuling. Ay, si Benico dahil. Ah, dali, dali, ari, ari, Shh, shh. Doon dahil na ibong di mo. Ako ang amigo gwapo, dali. Ha? Kinsa bay? Kuling, Ah, oy. tanda ba ka? Kani ay? Ah, Si Inday Eliza. Ha? Oh, diha na mo. Ah, ay. Ay. Oh. Sa pagbiya Eliza. Ay, ay. Nagkaila ka na ko. Siyempre. Bago pa mang gisulti ni Bay Kuling. Oh. Buhi ilang akong kamot niko. Eliza! Ah, Pauli! kita sa ibiyang. Saon lang ani, ha? Kita sa ibiyang paggumit ng Pauli, kabutay. Eliza! Saon lang ani, ha? Saon na na. Rubida. Gibuhat na ako, oy. Ikaw, ikaw, nakit-ante kang gigunita ni mong kamot sa akong anak, ha? Kinsa ka ba? May gusto kang Eliza? Alang sa imong kasayuran, di ka makapasar sa akong standard. Uy. Dili ang sama nimo ang gusto na kong mamahimong uyab sa akong anak. Liza, pauli, pauli. Sunod na ko, ha? Pasensya na mo sa akong inahan ni ko, ha? Sorry. Sa saan ang nahan mo? Yung mata pobre yung nahan mo. Ah, okay raman, bay kuling. Ingon ana man gyud ang inahan nga naglantaw sa kagumaon sa iyang anak. Di ba, bay? Iba kita. Ikaw seryoso kay kay pero ambot lang. Ha, bye bye bye. Ningisi lang ka nga klaro man tawag nga itong insulto tawag to nimong istorya ha. Ah, wa to'y kaso, bay kuling oy. Ma, nganong ingon ato may imong gisulti ni Nico, ha? Aron maglikay na siya nimo. Sa imong gibuhat man, no? Naluoy na hinon ko ni Nico. Oy, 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 ay gyud pagpakasayop nga mahigugma kang pobre Eliza, ha? Pamili sad, oy. Kanag mahimo kang senyorita. Ang akong gibuhat alang ra gyud ni nimo, mao na timan eh. Pangitag lalaki nga makahawa sa to sa kalisod. Pobre na ta mangita kapag sama natong pobre. Peh, wa ka ba eh. Ah, Eliza, may tuyo ka man kanako matod pa ni bay kuling. Ah, unsa man na? Nico, bisag dili ta uyab, pero dad ako bisag asa. Uy, unsa? Taba na ko. Sige na, Nico. Okay na na ko ning kamay kwarto, Nick. Basta malayo lang ko sa akong inahan. Husto na ko sa edad. Ganun iya pa magyud kong butan kung kasi akong higugmaon. Nahigug mo dali ka, Eliza? Oh, good. Ni kinsa? Nimo, Ako sad. Nahigugma ko nimo, Eliza. Nico, Eliza, Nico, love ka. love sa taga Nico. Unsa? Ibalik ko nimo sa akong ginikanan. Oh, Eliza. Pero Nico, may nahitabo na nato gabi eh. Ay, kabala ka. Pakaslan ka. Unsa? Pero asa man kakikas to? Mag-live-in lang sa ta. Ayaw lang kong ibalik sa amo, please. Eliza, paminaw na ako. Ihatuti ka sa inyo. Unya, magigsulti ko sa imong parents. Malangin ko nila nga, mamay ko nimo karong gabi. Dili ka mosugot. Unsay mamay ka, ha? Ma, sukot na lang. Nahatag na nako ni Nico ang akong pagkababay. Unsa? Animal ka babayhana ka. Unsa may nagsusi mong uhotok? Ha? Unsa na nung oras sa Eliza, ha? Lapas ng alas 9 gabi, eh, wa pa si... Kasi nga to, Nico. Giilad lang katong lalaki, ha? Nagbinugo ka, manggod. Mamay, magkahato ni mo. Asa naman, ha? Ah, Ma, sila na na. duha. Duha ka nindot na sakyanan ang nihunong sa atong tungod, Eliza. What? Oh, tulo na ka sakyanan. Ah. Hala, kisa man na sila. Ka mga dato kung anak nila porma. Na, nara, nara si Nico ba? Nico! Gusto na ko nga sa dali nga panahon, kaslon si Nico sa imong anak, ma'am. Ay lang pag pag ma'am nako sir kay di man ko maestra. Eh, kay sa daay ka sir, ikaw sa man kaining Nico. Ikaw iyang amo, boy ni siya nimo sir. Bugtong na kong anak, Ah. nga mo ay manununod sa among katigayonan. Oh, Lano. Bay ko, may daon sa tuwa din mo bay. Sa porbida no? Bay guling. Hoy, unsa man, ha? Sa. Unsa man sa? Ay, Nico. Eliza. Dad, siya ang babae nga akong hatagan sa akong sa atong apelyido. Good. Sa katapusan, nakakita ka na yung babae nga mo'y imong ikauban hangtod sa hangtod. I know you, son. Nga makamao kang mamili o babae. Good job, Nico. Ah, Nico, ay, papasaylo ako doong. It's okay. Sama na nga. Ah, Libag hanguan sa kawawo. Uy, bay guling. So, ay, uy, ano, ano ba? Ay, sorry, sorry, bay. Sus, kitsay magdakong kamigo, taon. Anak kong milyonaryo, porbida! Uman mahikay ang tanang papilis alang sa inyong kasal, Nico, Eliza. Pakasal na dayon mo. After sa inyong kasal, mularga din kamo sa United Kingdom ug adto mo mag-honeymoon. Ah, porbida rin duta yun yung kingdom, kingdom na eh. Nang, usawan, uban ka ng yuki-yuki, ha? Uyuga, uyuga, uy. Oy, kung dili ka to yuki na, ato lang kabitado nang. Okay, okay lang ka. Ang tawanan, tawanan. Magawa ko magdahom, ini kauwaw ko, uy. Unhilak manuon ka, bida. Tilaan na ng luwas yung mata. Bay Nick, bay guling. Samga. Ay, katawa na siya nang, oy, katawa, oy, nang. Ay, bida, natuman yun mo pangandoy sila isa mo ka ba ng dato, no? Gusto na bay guling. Ayun ang sungugang akong mother-in-law. Ah, mother-in-law ni mo, ha? Probida sa di mo. Tubi pa ba, oy? Kaya di pa man mo kasado. Tubi pa. Nagalitan ming tanan, wa mi magdahom nga anak kay milyonaryo si Nico. Nagkasal mi, og giyatagan mi sa Ginoo og duha ka anak. Si Mama, naati po namo ni Nico. Mitabang siya sa pag-atiman sa among mga anak ni Nico. Mo na giingon, dili maghukom. Mao ko kasama ang kaagi ni Eliza. Diniling turmanon. What's the style? Dili maghukom i style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Danisus Cabrera. Dalit sa RMN Drama.